RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Teresa, 39 anyos, minyo, og may tulo ka mga anak. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa resulta sa akong pagpa-check up. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga paghitabo. Duk na kay ko. Mga tuog na taba, gabi na kaayo. Oh, yalo naghilas, mana. Ambot na ni bata pa, oy. Sige mo nagkila. Ambot na niya. Uy, duka na ra ba kay ko pa? Among baby Johnny. Papa, balang mo na kay ko. Hoy, di pagi ka pwedeng matog, Teresa. Samtang nagmata pa ka ng anak nimo. Labi na lang si Hilak. Ako lang ni ipahigda pa, oy. Nya magdog ni, kung patutuyon. Manday kong nagpatutoy na yung dong sa kong nga tutoy. Pwedeng ana sa kong tuo nga tutoy Pero dili man siya pwedeng mapalin og tutoy na ako kay nakatuog naman na siya maayo. Yay, sakita na rabas akong tuo nga tutoy kay napundo ng gatas. Kung niya matuting undong sakita Pa! Oo. Ang sama ka? Naman ka? Sakit akong tutoy pa, Nagpakatuog manggod ko. Nya, sawa na ko na balihin og patutoy sa undong sa pikas. Wa na ko mapatutyi. Mong sakit kaya akong tuo nga tutoy. Kung niya pa lang ang tangi mong bana, siya nang tay mididi ana. Pawi? Lagi, tinuod man ko na. Pareho bitaw sa imong mama. Basta mo sakit ang iyang tutoy kay dili na madidihan ni mo. Ay, ako mo didi. Sa dili pa mo Hala pa sakit. ha. Abuto na lang na ko sundo nga mo mata, Para kining tuon ako nga tutoy nga akong patutya niya.
sakit lagi gihapon akong tuo nga tutoy. Ngano man na, nipatutoy naman ka. Oo, pero sakit lagi gihapon eh. Ang gahi-gahi ikapon. Uy, basin og bibagtok na na. Ha? May bagtok? Nakapacheck up gid kog doktor kung unsa tong gahihikapon sa akong tuo nga tutoy. Ug ang ingon sa doktor nga ang gatas gid kuno to nga mibagtok. Girisitahan ko sa doktor o para pahilis sa gatas nga nabagtok. Apan, huwag gid mahilis. Og napun-an na lang og duha ang akong mga anak. Huwag yapon mawa ang gahi sa akong tutoy. Unya. Jan, unsaon man ni nato nga lisod naman ta. Tulo na kabok ang atong mga anak. Unya, gamay kaayong imong sweldo. Unsay buring pasabot ka? Manarbaho na lang kakudong para makatapang ko nimo. Unya mga bata. Tagko na bitaw na sila. Unya, asa mo sa kamong trabaho? Call center. Kay gabi man ang trabaho, ana. At least ba, inigbuntag makaatiman po ko nila. Unsa naman lay pahuway ni mo anak Teresa, eh? Oh, kung eskwela na sila, makatuog naman sa bitaw ko. Ay, ikaw bahala ko. Bukom ka na yung gusto. Girl, nakadawat ka sa bagong task karon? Nga need ta nga magpa-annual physical exam? Mao ba? Kanusa lang? Recent lang yun, girl. Need ta anak kung fit to work ba kuno ta? Ay, okay, sige. Dungan na lang ta ninyo. Dok, Ming Adlaw. Yan ang akong result, Dok. Okay. Based sa imong results sa imong physical exam, doon na ko'y nakita nga doon na kay bukol o cyst sa imong right breast. Unsa, Dok? Sa nakita nako sa imong x-ray, medyo dako-dako na kaya. Kabanta bito ko sa una, anak, Dok. Sa gagmay pang ako mga anak. Pero karon dagko na sila. Mao ba? Nga nung man ka nagpa-check up. Kay ang sa imong bukol sa right breast, medyo delikado na siya. Kay dili siya movable. Need nga magpa-check up sa surgeon ini kung need ba gyud ni siya i-biopsy or dili. Unsa, Dok? I-biopsy? Nahadlo ko sa gisulti sa doktor nako nga doon na day ko'y bukol o cyst sa akong right breast. Ug tungod sa akong kabisi, wa pa ko makadto og surgeon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa una, may gatas nga nabagtok sa akong tuo nga tutoy. Posible ba nga mao ni hinungdan nga doon ay bukol o cyst ang akong tuo nga tutoy? Ikaduhang pangutana, required ang annual physical sa company nga akong itrabahoan. O karon nga doon ay nakitang mga bukol sa akong right breast, makapadayon pa ba ko sa trabaho? Ikatulong pangutana, gusto ba ang giingon sa akong doktor nga ato kumuduol og surgeon nga doktor? O gikinahanglan ba gyud ning i-biopsy ang akong bukol? Pila man si magasto, ana? Ikaupat og katapusang pangutana, nahadlok ko sa gisulti sa doktor, kay basin og nasayop lang siya ba? Pwede ba makapasakan opinion ko? Asa man kumuduol, palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Teresa. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran.
Anen na sab ako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osimia Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal ang mga problema pagkatambagan ka na either ni Attorney Eileen Batan or sometimes si nakabati kong Attorney Gwen Alguno, no? So, nga itong makotlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga your life is a perfect classroom journey. Mura tag nag-eskwela yon, no? That there are lessons to be learned as we progress, no? So, natay ikalalis. natay namo po yung mga tao, mga bilib sarili ba? We call that in psychology as entitlement. Kanang mura magtaybaw siya sa tanan, paragod ako good. Ako, kaya ba, mga mga luto, gamay, pero dili pa niya kalami sa nilutuan sa kanang na eskwela culinary, hindi ka ng culinary course, no? Or ka nang nag-training ng pangluto. So, pareharo po na, no? Na yung mga legal ng mga issues, ang expert ko na ng mga legal, like mga affidavits, kini mga revisions, provisions, abogado yun. Dili kay negosyante. Mauna kay istorya, ha? Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw, si kining Teresa, 39 years old, minyo ni siya, may tulo ka mga anak. Huwag mo gibutang pong address ni Teresa, eh. Tipid po kayo address ni Teresa. Huwag mo gibutang yung address, Tere, no? Pariyara bandingan si Teresa Tess Tirol, Surya. Mutay na meet na ko dito sa may Mountain Barangay sa Talisay o sa Minglanilla. Mayang pagpaminaw din nyo diya, ha? Thank you very much si mga Luanya family sa pag-abi-abi nyo na ako. Diya, pag-anan ako diya sa inyong lugar, no? Nakalabay may ako lang pahingal na regards yung tanan diya. Thank you very much sa inyong hospitality, no? Sa Mag-Hawaii, ng mga tutoy lugar ng hilag Tapol, Haklupan, Lubas 1 ug 2, nagtuna ko nung tupingon sa Manipis na. Kaya lahos na nga to Toledo City, no? So, regards to mga Luanya family, si Peter, si Iper, o si Samuel, Toto Dikit, Mia Duty, Jerome Argoncillo, o si Orlan Kilyubi, diya sa maulagi na mga Montinos Barangay diya sa Lubas 1 ba to o Lubas 2 o mga tagang Gindaruhan Minglanilla. Salamat kayo kay inyo kong gipahangyo sa inyong halublock. Ligon kayo ng halublock ni Jay Lariusa, no? Alerga siya mga gwapo nga mga halublock makers diya. Si Jumar, si Adoy, si Arnold, si Richie, si Ibal ug si Runan, si Sami. Salamat kayo. Kung mga kantawan Naga City, mga si Leonisa Villarmon ba ni? Villarmon o Villaryas? Sorry di kayo kung makakuhan. Basta Liniusa o si Kanya Bano. Mga Kanya Bano family, si Nelfi o si Niti. Ayong pagpaminaw, no? Kining uban sunod na lang po, no? Mga Ratso family diya sa Ormoc City o atong gwapo kuanang kining ababihon nga regional director sa atong NBI Region 7 si Ernie Monsanto, no? Wilmer Gamutan o si Dave Istorco, no? Ako ning imama sila with Dr. Dave Baron, no? Salamat kayo, no? Sa inyong sa tabang sa mga problema na ako. So, going back to our sender, si Teresa, no? Punto medical ang problema ni Teresa, sumara sa nabati na ito sa drama. Unang concern ni Teresa, sa una, may gatas nga nabagtok sa akong tuo nga tutoy. Posible ba nga mauni hinungdan nga dunay bukol or cyst ang tuo nga tutoy? Well, daghang kayo mga posibilidad nga magkabukol tire, no? Or test ang tutoy, no? Normally, ang tutoy, we are talking about tutoy or breast sa mga babae, no?
asymmetry medyo asymmetrical dili siya pareho kadagko no naa ginay normal na dili na sa bot pasabot nga na ay bukol kinahanglan ginig maklaro gyud true unsa may diagnostic procedure nga pagahimuon aron nga ma-confirm gyud kung bukol ba gyud or bagtok ba lang gatas or whatever. Mammography no mammography maka-differentiate na sa appearance o sa size o sa kung sa pa may mga sign nga maobserbahan diya sa imong attending doctor. So magkausap-usap ang kadakon sa suso sa babay. Hormonal ni siya Teresa no hormonal mag-menstruate or mag-pregnant ang babae, mag-breastfeeding or maggamit og mga contraceptive pills. Another mga possible nga mahinungdan nga naay problema da sa suso nga makakos og bukol or whatever cyst is injury or trauma. Sometimes infection. Simbako lang malignancy. Wa ko mingon og malignant ha or cancerous ang imong problema sa suso no wala ko mingon ana ha pero usan nas mga hinungdan ngano nga naa may ma-feel diha or maobserbahan diha nga abnormal nga bagtok kung tuntawagon. Ikaduha nga pangutana, required ang annual physical sa company nga akong gitrabahoan. Ug karon nga dunay nakitang mga bukol sa akong right breast. Makapadayon pa ba ka ako sa pagtrabaho? Wala, dili man ni siya life-threatening. Pwede pa ka makapadayon sa pagtrabaho. Dili man ni siya emergency nga between life and death. Na kay bukol, nagakay kung kailangan na yung bukol anywhere in their body na very much functional pa man. No? So, magkinanglan yung ka og thorough diagnostic procedure o depende na sa imong attending surgeon pananglitan kung gusto recommend ba siya surgery after a biopsy. I will recommend a biopsy kung naa may makuha da nga tissue sample para mabalaan na to kung benign or malignant. Simbako lang, dili palayo lang in taon po nga malignant, no? So, makatrabaho pa ka, no? Dili man ni siya ingog makatakod, di man ingog mandiri ang imong kauban sa kumpanya nga naa kay bukol sa imong suso. Sunod nga to pangutana, gusto ba ang giingon sa akong doktor nga adto ko moduol og surgeon? Yes, sakto siya. Og gikinahanglan bagyod ning i-biopsy. Yes, kinahanglan biopsy ang imong bukol. Pila man sa magasto? Well, about the gasto, depende man gud sa doktor kung government doctor or private doctor, no? Pero kanang biopsy, dili man ni siya expensive kayo, no? I will suggest nga in order for you to minimize expenses, ari ka magpa-opera sa government hospital. Kay kung naamang gani, minus yun kumpara sa pribadong hospital. Mamabitaw na malakbitan na kong istorya nga naatoy akong mga kailang nga magpatabang sa social worker. Nga asa man mo na-admit ng hospital, naa sa private hospital. Kung kasi may mutuon yung social worker, may nga di mo ka-afford niya na mo nagpa-admit sa private room sa private hospital. So, pinay nga maka-afford mo. So, dili ko magkapasalig nga i-refer mo social worker. Kay sa inyo palang daang admission, inyong decision asa mo magpa-admit buot pasabot nga naamoy kaya. So kung penalitag wala gigaway financial nga andam ari na lang sa government hospital. Alright? Sunod nga pangutana, nahadlok ko sa resulta sa isulti rather sa doktor kay base og masayop lang siya. Pwede ba ko mo pasikan opinion asa man ko modol? Ako another doctor, no? So ipabiopsy ang namang gani makuha nga tissue sample o ang mga expert na ni mga pathologist na or oncologist, no? Mo na ilang trabaho sa laboratory na magdepende kung unsa resulta kana maoy next decision nga pagahimoon sa attending surgeon ang imong duolon na surgeon, no? So daghang mga surgeon rin nga naa nagtrabaho sa mga government hospital na manggani tingali sila charge I do not know kay lahi maguning nature sa mong trabaho na not as high or kamahal kumparar sa private hospital. Okay, so maunay akong ikasulti ni mo Teresa ug hinaot nga mo magpabiopsy ka as soon as possible kay kung palitag madugay-dugay og simbako lang og malignant na nya nakametastasize na nakalamay na ang cancer cells kung paninitag cancer lisod na kani siya inunta
atimanon o tambalon, no? Pero akong balikon, wala kumingon nga kanserosa. Depende sa resulta sa biopsy report. Alright, tinawat nakasabot ka, tire, sa akong i-speaker nimo ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with my lawyer partners diri sa RMN. Dako kay migpasalamat sa inyong makanunayon nga magpaminaw sa atong mga programa taas katag rating din sa atong lugar. So, pamula base sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo Nationwide Tatak Arman. Daghang salamat o maayong